Praise God. Maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. O karong gabi na mga igsoon, mao na po ni ang panahon alang kanato nga kita magtuon sa pulong sa Ginoo. Panahon nga ang atong espirituhan nga kinabuhi makakauna usab sa mga pulong sa Ginoo tungod kay kini na kinahanglan man gyud sa pulong sa Ginoo aron kita mobastog kung atong espirituhan nga kinabuhi kanunay nagakaon og espirituhan nga pagkaon mubunga na sa atong kinabuhi igsoon ug mahimong lig-on ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Amen ba? Praise God. Og welcome kay imong tanan. Salamat sa inyong paghatag og higayon nga magtuon kanang pagsubaybay ni aron makakaton kita sa pulong sa atong buhi ni Dios. O before ta magsugod igsoon ato nata sa ato ang church declaration. Praise God. Hallelujah. Sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Praise God. Hallelujah. Salamat mga igsoon sa inyohang pagtuo, pagsalig ni anang mga pulong nga tungod kinasayod ta nga kanang tanan gikan na sa Biblia o dako kay nagkahimuan sa ato nga mga Kristohanon kung imo nang ginatuuhan o ginasaligan ng mga igsoon. Amen. Praise God. Karong gabi na mga igsoon, atong pagtun-an ang Biblia ug atong tun-an ang kinabuhi ni Samson karong gabi na mga igsoon. But before ta magtuon atuon na ta sa atong mga pag-ampo. Hallelujah. Amahan na mga langit noon. Salamat God karong matahong kagabion. Salamat sa kahigayunan nga magihatag kanhi kanamo God. Salamat Lord. Kining among buluhaton karon amo kining isang at nga kanimo God. Ilabi na God sa imong pulong nga imong ipaabot nga kanamo God. Salamat sa mga pinasahi nga mabutang. Imong ipaabot sa matag usa Ginoo ang kalipay Ginoo. O God, salamat Lord. Kabalo gyud mi God nga imo kini gigamit ang pulong Lord aron kami motubo o mamunga og daghan pang mga bunga diha sa imong gingharian God. Amo kining gisangat, gisalig, gipasalamatan, diha lamang kanimo pinagi sa pangalan ni Jesus. Amen o Amen. Praise God. Hallelujah. Ang atong tema karong gabi na mga igsoon mo ni siyang ginaingon nga ang kinabuhi ni Samson anino sa butang nga umaabot. Praise God. Ang imong tan-awon sa kinabuhi ni Samson igsoon makita na to nga usa siya ka simbolo kang Kristo ang imong tan-awon. Atong tan-awon ang pagkatao ni Samson igsoon ato ta sa Judges or maghuhukom chapter 13 verse 1 to 5. In verse 1 ingon siya, nagpakasala na usab ang mga Israelinhon batok sa Ginoo. Busa gipasakop sila sa Ginoo sa gahom sa mga Pilistihanon sulod sa 40 ka tuig. Niadtong panahon na may usa ka lalaki nga ginganlag Manoah, taga Zora siya. Ug sakop siya sa tribo ni Dan. Ang iyang asawa dili makaanak. Usa ni anak adlaw nagpakita ang hangil sa Ginoo ngadto sa iyang asawa ug miingon, hangtod karon wala ka pay anak. Apan magmabdos ka og manganak og usa ka lalaki. Busa karon pagmatngon ayaw na pag-inom og bino o bisan unsang matang sa ilimnon nga makahubog. Ug ayaw usab pagkaon og bisan unsa nga giisip nga mahugaw. Kung mataw na ang imong anak, ayaw gayud putli ang iyang buhok. Tungod kay gikan sa iyang pagkatao, hinalad na siya ngadto sa Dios. Ingon nga usa ka Nazareo. Siya ang magaluwas sa mga Israelinhon gikan sa mga Pilistihanon. Kung imong tan-awon diha igsoon, sa panahon sa kinabuhi ni Samson o ni Manoah o sa mama ni Samson, makita nimo dinhi nga ang pagkataon ni Samson is gigamitan gihapon siya og anghel gipadala sa Ginoo aron sa pagsaad sa managtiayon nga walay anak nga magkaroon sila anak
hatag sa Ginoo sa ilaha pinaagi sa iyang kaluoy, sa iyang grasya ug sa iyang mga plano ug katuyuan alang sa mga Israelita, sa mga Israelinhon igsoon. Kung imong tan-awon dinhi sa ilahang panahon nga naa sila sa balaod, ilalom sila sa balaod, daghang mga pamaagi, daghang mga bawal, daghang mga ginadili nga angay buhaton sa usa ka inahan aron matuman ang katuyuan o plano sa Dios sa kinabuhi sa bata nga mamataw igsoon. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Samson, gipanganak siya nga inubanan sa mga plano o katuyuan sa Dios sa iyahang kinabuhi. Kay matud pa ang iyahang pagkatao, daghan mga buhat nga dili buhaton sa iyang inahan, sama sa dili pag-inom og bino, kanang mga matang makahubog o kanang pagkaon sa mga ilang mahugaw, tungod kay gikan siyang pagkabata mahimo siyang hinalad ingon nga usa ka Nazareo. Tungod kay ang katuyuan ini mao nga ang mga Israelinhon maluwas gikan sa mga Ehiptahanon tungod kay nining panahona ang sa ilang panahon wala pa man sila wala pa sila hari. Then kung unsay ilahang nakatunan, unsay ilahang natun-an, kung unsay maayo, moro pud ilahang ginasunod. Kung unsay hunaw-huna nila nga maayo para sa ilaha, ginabuhat nila. Pero kung imong tan-awon igsoon, ang kining panahona tungod kay nagmagahi man ang ulo sa mga Israelinhon, nahimo silang ulipon, gisakop sila sa mga Pilistihanon sulod sa 40 ka tuig. Pero kay ang Dios sa mga Israelinhon, Dios man nga gamhanan, kayang mubuhat og mga plano, mo nang nangita siya mga pamaagi aron mapahigawas pagbalik o mapakita sa Dios ang iyang pagkagamhanan ug ang iyang pagkamahigugmaon sa mga Israelinhon. Nining panahona, kung imong tan-awon, wala pay hari ang Israel. Kung tan-awon nito ang Maghuhukom chapter 21 verse 25, insya niadtong mapanahona walay hari sa Israel. Busa ang matag usa nagbuhat sa mga butang nga iyang gituuhan nga husto. Unsa ilang tan-aw nga husto, mo to ilang ginabuhat. Kung unsa to ilahang gikauyunan sa kadaghanan nga malipay ang uban, mo to ang ilahang ginabuhat. Mo nang nasakop sila sa mga Pilistihanon. Pero kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Samson igsoon, usa sa katayuan nganong natawo siya, mahimo siyang hinalad o kanang dili maputlan iyang buhok tungod kay matud pa sa verse 5, siya ang luwas sa mga Israelinon gikan sa mga Ehiptohanon. Kung imong tan-awon igsoon, sa kinabuhi ni Samson ang iyang mama o papa, kanunay nasayo jud ko nga ang iyang mama o papa naga-discourage kang Samson nga mangita o iyang partner sa kinabuhi nga dili Israelinhon, dili Pilistihanon. Gusto gid siya mama papa pangandoy niya ang iyang maminyuan nga kataga Israelinhon niya, mga paryente niya. Tungod kay kung imong tan-awon diha sa Biblia, ang Dios kanunay gyud pahinumdom sa mga katawhan nga dili makig-abin sa mga dili kanang mga walay kahadlok sa atong buhi nga Dios. Kung imong tan-awon ang Deuteronomio chapter 7 verse 3 to 4, ingon siya, dili kamo makigminyo kanila o dili ninyo tugutan ang inyong mga anak nga maminyo sa ilang mga anak. Ngano di igsoon nganong gina-discourage sa mga katawhan kaniadto nga dili makigminyo sa mga sama ni anang lahi og tribo, lahi og klase sa tao. Tungod kay matud pa kung ikaw Israelinhon nakigminyo ka sa lain nga tribo sa mga Pilistihanon, ilan nga klase, matud pa sa Biblia in verse 4 sa katuyuan, kay ipahilayo nila sa Ginoo ang inyong mga anak ug mag-aglagad sila sa ubang mga Dios. Insya kung ang mga katauhan kani ato mga Israelinhon makigminyo og mga Pilistihanon, kung imong tan-awon sa literal nga pamaagi literal nga panlangtaw, makita nimo nga ang mga ang mga Pilistihanon lahi og Dios, lahi og ginasimba. Wa sila nagatuo sa Dios sa mga Israelinhon. Munang
wala gina-encourage so Ginoo nga ang mga Israelinon makigminyo sa mga Pilistihano or laing mga tribus kinabuhi tungod ni anang mga butanga tungod kini mga tawhana walay pagtuo sa tong buhi nga Dios. And siya, ug kung mahitabo kini, mahiagom kamo sa kasuko sa Ginoo o diha-diha malaglag kamo. Atong tan-aw na karon o aton na siyang tun-an mahitungod or sa kinabuhi ni Samson igsoon. Pero sa kinabuhi ni Samson, makita nato diha kung atong balik-balikon ug basa ang Biblia. Si Samson, grabe siya. Kung kinsa iya magustuhan, ihagyon ang kuhaon. Kung isa iyang makita nga nindot sa iyang panagway, gwapa, nindot ug gusto niya, ihagyon ang kuhaon. Kung imong tan-awon, ang kinabuhi ni Samson, nakagusto siya og babae nga taga-Timna. Imong tan-awon ang maghuhukom, chapter 14 verse 3 and 7. And siya, mitubag ang iyang mga ginikanan. Nining panahon na, mao ning panahon nga gipatawag ni Samson ang iyang nagustuhan nga taga-Timna, gingnan niya iyang mga ginikanan. Apan ang iyang mga ginikanan nagapahinumdum gyud. Siya apan mitubag ang iyang mga ginikanan. Nganong gusto ka man gayong mga sawa sa kaliwat sa mga Pilistohanon nga wala nakaila sa Dios? Wala ka bagayoy nagustuhan sa atong mga paryente o sa atong mga katagilungsod? Mitubag si Samson sa iyang amahan, basta kuhaa siya kay siya ang akong gusto. Verse 7, unya miadto sa Samson sa babae ug nakisulti kaniya. Nakagusto gayud siya pag-ayo sa babae. Kung imong tan-aw ang kinabuhi ni Samson igsoon, sa iyang pagkatao, kanabitang kung unsa iyang gusto niya kabuoton diretso. Kung unsa iyang gusto niya kuhaon diretso. Dahil po batasan si Samson. Kung imong tan-awon sa kinabuhi ni Samson tungod sa iyang batasan niya ingon ana, nakita nato nga naay consequences nga nahitabo sa iyang kinabuhi. Pero katong tanan igsoon, kung imo po siyang tan-awon, usa pod siya sa katuyuan ug plano sa Ginoo tungod kay ang Dios adunay planos pagpanlipalos sa mga Israelinhon gikan sa mga Egiptohanon. O kung imo tan-awon si Samson igsoon, makita nato sa iyang kinabuhi or sa iyang pagkatao nining kalibutan na makita nato nga naa siya'y gasa sa kusog, gasa nga gihatag sa atong buhing Dios sa diha nga ang balaang espiritu mugahom na nganha kaniya. Yung mga tan-awon ang Judges or maghuhukom chapter 14 verse 6 and siya gigaman si Samson sa espiritu sa Ginoo o gipikas niya ang leon pinaagi sa iya mga kamot nga daw nagpikas lang siya og usa ka batan-ong kanding apan wala niya kini isugilon sa iya mga ginikanan. Kung imong tan-awon ang kusog nga gasa ni Samson nga gikan sa tong buhi nga Dios, grabe siya nga kusog ba no? Kung ngayon ka diri sa kalibutan nga naay mga superhero, si Superman, kinsa ba nang ginaingon diha nga perting kusgana, kanang tanan sila igsoon, sila Captain America, sila Captain Marvel o kinsa ba mga ginasalida diri sa kalibutan karon nga kusgan kaayo. Kung imong tan-an igsoon, ning kopya lang na sa kinabuhi ni Samson. Ang tinuod nga kusgan gyud si Samson, ang tinuod nga may kaya nga buak sa baba sa leon, si Samson lang yun. Wala gina silang tanan igsoon, nag-copy paste lang na sa kung unsa ang gisulat sa Biblia diha sa maghuhukom chapter 14 verse 6. O kining tanan igsoon, nagkaroon o gahom gasa si Samson, gasa sa kusog tungod dili tungod sa iyang pagkatao, dili tungod kay kanabitang ilado siya nga tao, kundili tungod sa gahom sa balaang espiritu nga migahom sa iyaha sa panahon nga ang balaang espiritu nasayod ug nakita niya nga ang tao nagkinahanglan sa iyang tabang. Muna sa imong kinabuhi igsoon sa akong kinabuhi sa diha nga nakita sa balaang espiritu tungod kay siya man gyud ang nakakita sa dagan sa atong kinabuhi, siya ang nakakita sa atong maubot, siya ang nakakita sa mapamaagi sa atong kaaway, siya ang nakakita sa tanang butang nga gusto ibabag sa atong kaaway dinhi sa atong kinabuhi. Pero kung ang balaang espiritu na gani ang mugahom sa ato ay igsoon, walay gahi nga pisi nga dili maputol, walay bisan unsa nga gahi diri sa kalibutan nga dili mabungkag kung ang gahom na sa balaang espiritu mo'y mugahom nga nahika nato igsoon. Bisan unsa mga problema ha, maabot sa atong kinabuhi,
naa ang bala ang espiritu mo hatag sa ato. Kung atong tanahon ang maghuhukom chapter 15 verse 14 to 15 and siya pag-abot nila sa lihi gitagbo siya sa mga Pilistihanon. Muna po ni ang usa ka higayon nga gigamhan si Samson sa balang Espiritu Santo. Siya gigamhan si Samson sa Espiritu sa Ginoo. Ug nangabugto ang mga gapos nga daw sa tanod nga nasunog ug nangahulog kini gikan sa iyang mga kamot. Unya may nakita siyang priskong bukog sa papangig sa asno. Gikuha niya kini ug gigamit sa pagpatay sa 1,000 ka mga Pilistihanon. Kung imong tan-awon igsoon, ang gasa nga kusog ni Samson nga gihatag, grabe ang Ginoo. Bisan unsay mga gapos nga igapos sa iyaha, tungod kini panahon na gilinglaman siya sa usa ka babae nga iyang gihigugma pag-ayo muna nangita og way ang mga Pilistihanon kung unsaon les pagpatay si Samson o kining iyang babae nga iyang kaiggan mao ang ilang gitintal, ilang gisubornahan, ilang gibayran para linglahon niya si Samson kung sa iyang mga sikreto nga nakusgan kay siya. Pero kay may pagkawais po ni si Samson gamay ay imong makita nga wala gid niya gitub-an kung unsa ang iyang sikreto sa iyang pagkakusgan. Kung imong tan-aon diri soon sa panahon nga kini sa diha nga nilakaw na siya kay ginapos na siya, niabot ang mga katawhan dito sa lihi ug naninggit sila ug kung imong tan-aon pag-abot nila dito tungod kay ang balang espiritu nagagahuman kay Samson, nangabugto ang mga gapos daw sa tanod lang ug nasunog kini ug nga nangasunog kini murabag ka naggibutang bitaw sa kalayo nga nangalanay lang diretso yung anak nahitabo sa kinabuhi ni Samson. Imong tan-awon si Superman, mga superhero diri sa kalibutan, makita nimo unsa lang kasayon ang kabug-at sa mga bato ilang pangalsahon, ang earth, ang mga spaceship, kung imong tan-awon simple lang kay sa ilaha. Sama kang Samson, ang mga pising nga gigapo sa iya mura lang pagpangusog niya, mura lang o kanang tanod nga gibutang sa kalayo nga nalanay diretso. Ingon anak kakusgan si Samson igsoon. Nya, ngayon siya dito sa verse 15, unya may nakita siyang priskong bukog sa papangig sa asno. Gikuha niya kini og gigamit sa pagpatay sa 1,000 ka mga Pilistihanon. Igsoon, kung imong tan-aw ang kinabuhi ni Samson, siya ang usa ka tawo nga gigisahan sa Ginoo og gasa sa kusog aron sa pagpatay sa mga kaaway sa atong buhi nga Dios. Pila istorya kung imong padayonon, wala man gyud sila nagpadayon sa iyahang babae nga nagustuhan dito sa Timna tungod kay tungod sa iyahang kasuko niini nga naghatag mo gud siya tigmo god nga itong pagpatay niya sa leon na may putyukan nga nagpuyo dito nagdugos nya iya hatong gihimo nga tigmo sa iyahang pagmadto ka sa ilahang lugar sa una before ang kasal mag-ipon na sila, magtapok-tapok na sila ito nya na ay mga 30 ka lalaki nga nakikuban sa iyaha o gihang ginasuginlan sa katigmo o gilingla man nila ang asawa ni Samson nga taga Timna mo tong na hibalaan ang answer o muna paggahom sa gamhanang espiritu sa iyang kinabuhi nagkaroon siya kusog o ikatulo nga babae nga iyang nahigugmaan mao kini si Delilah. Imong tan-awon si Delilah mao ang grabe ang paghigugma ni Samson, mao ni ang nagpuyo sa lugot sa surik, mao na ang kinabuhi ni Delilah. Kung grabe ka kusgan si Samson, kung grabe siya kanang itong gasa nga kusog nga gihatag sa iyaha, grabe siya ka malampuson tungod sa gasa sa kusog, ang weakness niya babae. Usay po sa kalibutan karon, kasagaran labi na ang mga tao nga ilalom sa balaod, grabe kayo kuyaw kay sila nga mga pastors apan ang naging weakness nila is mga babae. Sa kinabuhi ni Samson igsoon, ang weakness niya si Delilah. Kay grabe ang iyang paghigugma kang Delilah.
Kung imong tan-an si Delilah, usa siya kababaeng bayaran. Pero kay si Samson wala siya nagtan-aw kung unsa ang status sa babae, basta ang iyahag higugman niya ang babae. Kung nakita nato nga kini si Delilah Pilistihanon, nakita usab sa mga taga Pilistihanon nga grabe paghigugma ni Samson kang Delilah, gisubornohan na usab nila si Delilah. Sa makatulo ka higayon, imong tan-an ang Judge or Maghuhukom chapter 16 verse 15. Ngayon siya diha, unya mingon si Delilah kang Samson, mingon ka nga gihigugma mo ako, apan wala ka man di ay pagsalig kanako. Siya, makatulo muna akong gitunto, wala kagayon mosulti kung unsay sikreto sa imong talagsaong kusog. Kung imong tanang diri igsoon, kini si Delilah nabayran gid din taon sa mga taga-Pilistihanon. Og tungod kay kini si Samson gihigugman niya pag-ayo si Delilah og gisamuka na sa pagbalik-balik o pangutana kung unsay sikreto, gitug-an na lang niya kung unsa ang iyang sikreto nga kailangan putlon ang iyang buhok o para muwad-an siya kusog. Munang ang kinabuhi ni Samson, atong basahon ang Maghuhukom chapter 16 verse 19 o 21. Ingon siya, gipakatulog ni Delilah si Samson diha sa iyang paa. Sa diha nakatulog na kini, mitawag siya og usa ka tawo aron putlon ang 7 ka pilak sa buhok ni Samson. Niining paagi ha, nawad-an og kusog si Samson og gipadakop siya ni Delilah. Gidakop siya sa mga Pilistihanon og gilugit ang iyang mga mata. Unya gidala nila siya sa gasa. Gikadinahan og bronsi o gipatrabaho sa galingan sa presohan. Kung imong tan-awon igsoon, tungod kay ang tao, namong gi-weakness ang tao, babae ang weakness si Samson, karon ihatag niya, gitug-an niya og nahimong tawad-an gyud kusog si Samson. Tungod kay ang buhok nga wala naputol gikan sa pagkabata og hangtod karon, hangtod sa panahon nga gilingla siya ni Delilah, giputol na moto ang sikreto sa iyang kusog, nawad-an na og kusog si Samson. Pero kung imong tan-awon igsoon, si Samson wala nawad-an og paglaom. Sa sugod, ingon siya, gibiyaan na siya sa Ginoo, matud pa, gibiyaan na siya sa Ginoo. Apan sa kaulahian sa iyang kinabuhi, ning duol siya pagbalik sa Ginoo igsoon. May mo tan-an ang Maghuhukom 16:28 yun siya. Niadtong panahon na gipatawag sa hari ang tanan nga mga ilado, tanan mga tao, tanan nga mga prinsipe, mga hari kaniadto sa panahon, ilang gitigom didto tungod kinakatapok sila nga namon toy piyesta o pagsaulog, gihimo nila si Samson dito nga katawanan. Og didto ilang gidala. Kung imong tan-awon sa verse 28 sa 16 sa Maghuhukom, ayon siya, unya nagaampo si Samson, o Ginoong Dios, hinumdumi ako, palihog ibalik ang imong kusog sa katapusan nga higayon, aron makapanibalos ako sa mga Pilistihanon sa paglugit nila sa akong mga mata. Kung imong tan-awon igsoon, ang Biblia nagaingon nga kung daghan og napatay si Samson sa dihang katong dili pa siya ginapos, kung abtik pa siya, mas daghan siya napatay sa diha nga namatay siya katong paghugno na sa ilahang gitiguman igsoon. Okay, nganong nahitabo man to katong tanan sa kinabuhi ni Samson igsoon? Tungod kay kanang tanan igsoon, tugod na sa plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Kay kung imong tan-awon ang Maghuhukom chapter 14 verse 4, ayon siya, wala masayod ang mga ginikanan ni Samson nga iyang desisyon, nga ang iyang desisyon pagbuot di ay sa Ginoo. Katong pagpili niya sa babae sa Timna, katong paghigugma niya sa kang Delilah nga babayeng bayaran, kato igsoon mao dayto ang usa ka plano o katuyuan sa Ginoo sa kinabuhi ni Samson. Kay nga naman, kay nagapangita ang Ginoo og higayon nga makig-away sa mga Pilistihanon, tungod kay ang Israel na ilalom sa gahom sa mga Pilistihanon niadtong panahon na. Kung imong tan-awon igsoon, ang pagkatao ni Samson, gipakatao siya nga pinaagi sa pagpadayag ug propesiya sa usa ka anghel ngadto sa ilahang mga ginikanan igsoon. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Samson, ang panghitabo sa kinabuhi ni Samson, ang katuyuan sa Ginoo nganong natawo siya
tungod kay ang Dios nagplano nga ipahigawas niya ang Israelinhon gikan sa kamot sa mga Pilistihanon. Imo tan-awon sa kinabuhi ni Kristo, mousab na karon igsoon. Tungod kay ang nakahitabo sa kinabuhi ni Samson igsoon is anino sa mga butang nga umaabot ug mauna ni karon kung asa ta nagpailalom igsoon. Praise God. Kung imong tan-awon sa Lucas kapitulo 1:31, ingon siya diha, mo kani ang kinabuhi ni Kristo siya. Magmagdus ka og mga anak og lalaki ug Hesus ang imong ingalan kaniya. Kinsa may nag-ingon ani? Usa ka anghel miingon kang Maria. Maglalang ka, magmabdus ka nga lalang sa balahang Espiritu Santo o panganlan mo siya Hesus. Tungod kay ang Hesus mo na ang pangalan nga mo'y magluwas kanato igsoon. Samo sa hitabo kang Samson sa maghukom 13:5. Ngayon siya dito, siya ang magaluwas sa mga Israelinhon gikan sa mga Pilistihanon. Kung imong tan-awon usab ang kinabuhi ni Kristo, kung ang tao ang giluwas ni God gikan sa mga Pilistihanon, lahi sa tuwa. Luwason ta gikan sa atong mga sala. Praise God. Ang Mateo 1:21 yun siya, manganak siya lalaki ug nganlan mo siya Hesus. Kay nga naman, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Ang pagkatao ni Kristo igsoon, dili ta luwason gikan sa mga kaharian dinhing kalibutan na nga mo'y nagsakop sa ato ako, dili luwason ta gikan sa atong mga sala nga mao'y naggapos sa atoa, wala naghatag sa tuag kagawasan ug naghatag sa tuag kawalay paglaom nining kalibutan na igsoon. Ang katuyuan nganong nabuhi si Kristo, na tao si Kristo aron ikaw ug ako maluwas gikan sa atong mga sala. Kay kung imong tan-an day igsoon, ang Hebro sa pulo nga Samson, ang kahulugan di ay nana siya or ang simbolo di ay nana igsoon usa ka adlaw. Ang Samson nagpasabot sa usa ka adlaw or sun, adlaw ba. Kung imong tan-awon diri sa bag-ong kasabutan, si Kristo ang atong adlaw, siya ang atong kabugason, siya ang atong paglaom. Kay kung imong tan-awon ang Salmo 84:11 siya, kay ikaw Ginoong Dios sama sa adlaw nga nagahatag og kahayag ug sa taming nga nagapanalipod, nagahatag ka og panalangin ug kadungganan. Wala kay gihikaw nga maayong butang sa mga tawo nga nagakinabuhi nga maligdong. Imong tan-awon diri igsoon, si Samson sa Hebro nga pinulungan nagkahulugan siya og sun, adlaw. Si Kristo usab kining gihisgutan diri sa Salmo 84:11, siya ang sama sa adlaw nga nagahatag og kahayag. Dinhi sa kinabuhi, si Kristo ang naghatag sa tuwag kahayag. Siya ang atong adlaw, siya ang atong paglaom, siya ang atong taming nga tagapanalipod. Siya ang naghatag kanato og panalangin ug kadungganan. Siya ang tanan. Siya walay gihikaw nga maayong butang sa mga tawo nga nagkinabuhi nga maligdong. Igsoon sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon nga nakasabot sa grasya sa buhi nga Dios ug nagkinabuhi nga maligdong, walay ihikaw ang Dios diha sa imong kinabuhi. Siya walay ihikaw. Walay idili ang Dios diha sa imong kinabuhi. Siya walay idili. Walay kana bitong dili ihatag sa imuha. Kung dili ihatag niya sa imuha kung unsa ang mga maayong butang nga makahatag og kaayuhan sa imong kinabuhi igsoon. Mo na ang gibuhat ni Kristo. Muna kung imong tan-aw ang kinabuhi ni Samson, simbolo siya or anino siya sa mga butang nga nagkahitabo nga mao si Kristo ug mao ni ang atong ginatun-an o ginasaligan karon igsoon. Amen. Hallelujah. Kung imo tan-awon ang kamatayon ni Samson, sama usab sa nahitabo sa pagkamatay ni Kristo. Kaya ang kamatayan ni Samson, ingon siya sa maghukom 16:20, ingon siya, misinggit si Delilah, Samson, may mga Pilistihanon nga nagaabot sa pagdakop kanimo. Pagmata ni Samson, abiniyag makabuhi ra gihapon siya sama sa una. Apan wala siya masayod nga mibiya na kaniya ang Ginoo. Nitong panahon na igsoon, nakita usab ni Samson, na feel usab ni Samson nga ang Dios mingbiya kaniya. Tungod kay
Kung imong tan-awon ang Biblia, nganong nimbiya man ang Dios kaniya? Kung imong tan-awon sa Old Testament, sa atong mga kaninunuan, ang Ginoo nagpahimangno ng daan nga sa diha nga makigminyo sila og dili mga tao nga wala nagatuo sa Dios, ang Dios mobiya kaniya. Deuteronomy 7:3 and 4 atong gibasa kagay na nga dili ka mo makigminyo kay kung makigminyo mo siya ipahilayo nila sa Ginoo ang inyong mga anak og mag-alagad sila sa ubang mga Dios og kung mahitabo kini mahiagom kamo sa kasuko sa Ginoo og diha-diha malaglag kamo. Kung imong tan-awon laglag si Samson, nabati niya nga gibiyaan siya sa Ginoo. Os ingon usab ni ana ang nahitabo kang Kristo. Sama kang Samson nga naghunahuna siya nga gibiyaan siya sa Dios. Si Kristo usab nabati niya sa ihang kinabuhi tungod kay siya ni atong panahon na ning gawas ang ihang tinuod nga pagkatawhanon igsoon. Ang pagkatao nga kalibutanon. And siya, atong basahon ang Matthew 27:46, and siya, pagka alas 3 sa hapon, misinggit si Jesus sa makasog. Ili, lima sa baktani. Nga ang buti pasabot, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Praise God. Makaingon ka nga, gibiyaan ba si Kristo sa cross? Gibiyaan ba siya sa amahan nga mag-antos dito sa cross igsoon? Sa imong tan-aw, gibiyaan ba si Kristo? Nganong nakaingon man si Kristo ni adto? Tungod kay ang iyang pagkatawhanon, ang iyang tawhanon nga lawas, kalibutanon nga lawas ning bati sa kasakitan nga walay sama, walay makatupong sa kasakitan nga iyang giantos igsoon. Pero kung imong tan-awon igsoon ang tinuod gid niadto, wala ang Dios ning biya kang Kristo. Kung dili ang Dios ug si Kristo mismo mo'y nag-antos dito ibabaw sa cross aron ikaw ug ako ang imong kaluwasan ug akong kaluwasan, ang imong kasiguruhan ug akong kasiguruhan, ang imong paglaom ug akong paglaom, masiguro igsoon dili na ka maglisod pa. Mo din na siya igsoon. Kung imong tan-awon diha sa Biblia ang hitabo kang Samson, katumanan lang sa kung unsa ang posibleng mahitabo sa maubot og mao ning panahon nga atong gipuy-an karon igsoon. Kay kung imong tanawon usab si Samson, gihimo siya nga ehemplo sa usa ka pagtuo. Kay ni Hebrehanon chapter 11 verse 33 to 34, iyon siya diha tungod sa ilang pagtuo gipildi nila ang maging harian, nagdumala sila nga matarong ug nadawat nila ang mga gisaa sa Dios kanila. Tungod sa ilang pagtuo wala sila tukbas sa mga leon, wala sila mapasok sa nagdilaab nga kalayo ug nakalingkawas sila sa kamatayon pinaagi sa espada. Ang uban kanila luya na kaayo apan gipabaskog sila. Nahimo silang maisog sa pagpakigera ug napildi nila ang mga sundalo sa uban nga lungsod. Kung imong tan-awon diri igsoon, kini mga tawhana, even si Samson, makita nimo nga gigamit sila sa Ginoo tungod sa ilang pagtuo kay sa kaulahian sa kinabuhi ni Samson igsoon ning duol siya sa Ginoo, wala gid siya nakalimot sa Ginoo, nang hay siya kusog aron matuman ang katuyuan sa tong buhi nga Dios. Ug kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Samson nag-ehemplo sa tuwa sa pagtuo nga kita usab bisan unsay makakitabo sa tong kinabuhi motuo ug mosalig kita sa Dios igsoon tungod kay atong kinabuhi ning kalibutan na gipili kita sa Ginoo, gitawag kita sa Ginoo aron kita mo padayon dili mo biya sa iyahang mga kamot igsoon. Tungod kay ang Ginoo nagbuhat sa atoa, nagpili sa atoa, nagtawag sa atoa tungod sa taas niyang mga plano katuyuan sa tong kinabuhi. Gitawag ka sa Ginoo tungod kay ang Dios adunay plano sa imuha gagamiton kaniya niining panahona alang sa iyang ebanghelyo igsoon. Kay Efeso 5:15-17 ingon siya, busa pagmatkon kamo sa inyong pagkinabuhi. Praise God. Hallelujah. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga wala makasabot. Kung dili pagkinabuhi kamo isip nga mga tao nga nakasabot sa kaubuton sa Dios, ayaw ninyo usiki ang inyong panahon. Kung dili gamitan ninyo kini sa pagbuhat og maayo. Tungod kay dautan kining mga adlaw, ayaw kamo pagpakabuang. Kung dili sabtan ninyo kung unsa ang kabuton sa Ginoo alang kaninyo. Igsoon, dili ta musundog sama kang Samson. Nga kung sa iyang gusto sama sa iyang paghigugma kang sa babae nga taga-Timna o kang Delilah nga bayaran, iyahang gikuha diretso ingon siya, gamiton na to ang atong salabutan sa pagpili kung unsa ang maayo.
Siya, dili ta magpakabuang kung dili sabton nato kung unsa ang kabuton sa Dios alang sa atong mga kinabuhi igsoon. Atong timbang-timbangon kung plano ba ni katuyuan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi karon nga gihatag sa Ginoo igsoon, gamiton nato ni alang sa mga butang nga makahatag og kaayuhan sa imong kinabuhi, sa imong palibot, sa tanang mga tawo nagpalibot sa imong igsoon. Amen. Mo din na siya igsoon. Sa atong kinabuhi diri igsoon, kailangan nato ang kusog sa Ginoo aron mabuhat nato kung unsa ang mga plano o katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Mo nang gikinahanglan nato ang tabang ni Kristo sa atong kinabuhi diri sa kalibutan igsoon. Kay ang tabang ni Kristo igsoon, maulong gyud na ang atong gikinahanglan para makapadayon ta sa katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Kay Pilipos 4:13, ngayon siya, mahimo kang pagatubang sa bisan unsa nga kahimtang pinaagi sa tabang ni Kristo nga nagpalig-on kanako. Sa bisan unsa mga problema sa imong kinabuhi igsoon, bisan unsa mga kasinatian nga imong naagian, ayaw kalimot sa Ginoo. Tungod kay ang tabang ni Kristo ang atong gikinahanglan. Tungod kay ang iyang tabang mo'y nagpalig-on kanato aron kita makalahutay, makapadayon, mahimong lig-on sa atong paglakaw nining kalibutan na igsoon. Amen. Ingon pa siya sa 2 Pedro 1:3. Siya, ang gahom sa Dios naghatag kanato sa tanan natong kinahanglanon sa pagkinabuhi nga Dios non pinaagi sa atong pag-ila kaniya nga nagatawag kanato. Gitawag niya kita pinaagi sa iyang kahibulungan nga gahom. Kung imong tan-awon igsoon, basi nag-ingon kasi mong kinabuhi nga ay nakalahutay man ko tungod sa akong pagpaningkamot. Ingnon ti kay igsoon, nganong nakalahutay ka, nganong nakinabuhi ka nga Dios non, tungod lang gyud na sa grasya sa Ginoo, tungod lang gyud na sa kaluoy ug sa gahom sa Dios, ngayang gihatag kanato nga libre, gihatag sa to ang walay bayad, ang imuhalag imong tuuhan ug imong pasalamatan, kay kitawag kita niya pinaagi sa iyang kahibulungan nga gahom. Muna igsoon, sa atong kinabuhi diri sa kalibutan, dili gyud nato dili gyud ka makaingon nga walay mo babag sa imuha. Walay mo babag sa pag-fulfill sa mga katuyuan sa pagtawag sa Dios sa imong kinabuhi. Dili gyud nato maiwasan tungod kay ang kinabuhi diri sa kalibutan igsoon. Naagi mga paglutos, mga pagsulay. Sama ba sa kinabuhi ni Shadrach, Meshach, na Abednego, makita na to nga grabe ang ilang pag-antos, pero wala sila miundang, wala sila misurrender sa pag-alagad sa tong buhi nga Dios. Bisan og ang kamatayon ay puli sa ilang pag-alagad, apan nagpadayon sila sa pag-alagad sa tong buhi nga Dios. Igsoon diri tong kinabuhi na ay mga paglutos, pero ayaw kabalaka na ay Dios. Ang mga paglutos makahatag na sa to kaayuhan. Ingon siya, John 15:20 siya, hinumdumi ninyo ang akong gisulti kaninyo nga walay sulugoon nga labaw sa iyang agalon. Busa kon gilutos nila kamo, gilutos nila ako, lutoson usab nila kamo. O kung tumanon nila ang akong pulong, tumanon usab nila ang inyong pulong. Kay ang mga paglutos igsoon, makahatag na sa tuwag kaayuhan. Makahatag na og kabulahanan sa atong mga kinabuhi. Ang mga paglutos sa kinabuhi igsoon is mo na ang pamaagi sa Dios aron ikaw ug ako mabadbaran sa mga gapos. Usang klaseng gapos, gapos sa kawaladon, gapos sa mga balatian, gapos sa mga problema, kabalaka, gapos sa kakulangon, gapos sa kahadlok. Muna ang makabadbad sa tuwa igsoon. Kaya kung imong tan-am, si Shadrach, Meshach o si Abednego, samtang wala sila misimba sa ribulto nga gibuhat ni King Nebuchadnezzar. Unsa may gibuhat sa ila? Gigapos sila. Daghang gapos nga miabot sa ilang kinabuhi, sa ilang pagka-believers sa Ginoo. Daghan mga problema ni abot sa ilaha, kabalaka. Ug niadtong panahon na igsoon, sa diha nga ning padayon sila sa pag-alagad sa Ginoo. Ang katong problema mo to'y naghimong hinungdan nga ang tanang gapos sa ilang kinabuhi nabadbaran sila. Pag-abot nila sa kalayo, tanan, pisi, mga gapos, mga kabalaka, kasuko sa hari ngadto sa ilaha, tanang pagduha-duha ngadto sa tawo ngadto sa ilaha, tanang kasuko sa mga tawo nagpalibot sa ilaha nawala. Tungod kay gideklara sa ni King Nebuchadnezzar nga sugod karon walay magpasipala sa hari sa Dios ni Shadrach, Meshach ug ni Abednego. Ang tanan mo simba sa Dios ni Shadrach, Meshach ug ni Abednego. Walay mo daot kang Shadrach, Meshach ug Abednego. Walay mo pasipala kaniya.
ug tungod niya na igsoon, kung ikaw ug ako magalakaw sa mga plano ug katuyuan sa Ginoo, makita diha sa imong kinabuhi nga ikaw ug ako panalanginan sa Ginoo sama sa kinabuhi ni Shadrach, Meshach ug ni Abednego. Kung imong tan-awon ang ilahang kinabuhi sa diha nga gawas ni sila tungod kay nakita ni King Nebuchadnezzar nga instead of tulo ang gilabay dito, nahimong upat ug ang ikaupat sama sa dagway sa anak sa Dios. Gipakita sa hari kung kinsa ang manlalaban ni Shadrach, ni Meshach o ni Abednego. Igsoon, ang manlalaban ni Shadrach, Meshach o ni Abednego mo'y imong manlalaban. Sa bisan unsa mga problema sa kinabuhi, naay mulaban sa imuha, naay mo protekta sa imuha, naay mo badbad sa mga gapos sa imuha, gapos sa kawaladon, gapos sa balatian, sa bisan unsang klaseng gapos, ang Dios mo badbad niya ana igsoon o gamiton kaniya. O kini igsoon nga gahom naa sa atong kinabuhi, kini nga gahom mao'y nagatabang kanato. Kaya ang 2 Corinto 10:4-5 isa, kung dili sa gahom sa Dios nga mao ang among hinagiban, mo kana ang among gigamit sa pagpildi sa sayop nga makatarungan sa mga tawo nga mapahitas-on ug dili motuo sa mga gitudlo sa Dios. Among gidaot ang bisan ang sayop nila nga makatarungan nga sama sa lig-on nga paril nga nagababag kanila sa pagdawas sa kamatuoran. Gikabig namo ang ilang mga hunahuna sa pagtuman sa mga sugo ni Kristo. Kinsay makatabang sa tuwa igsoon sa atong pag-alagad nining kalibutan, kinsay motabang sa tuwa aron sa pagpasabot sa mga tao nga dili gustong mosabot sa grasya sa Dios. Ang gahom sa Ginoo igsoon, siya ang mupasabot sa mga tao nga magahig ulo. Sila ang mupasabot sa mga kasing-kasing nga batuon. Sila ang gahom sa Dios ang mudugmok ni ana. Ang balaang espiritu nga naa sa tuwa igsoon mo'y motabang kanato o mo'y mukabig sa mga tao, muusab sa mga hunahuna sa tao ug motuman sa kabubuton sa atong buhing Dios. Mo giday na igsoon ang sikreto diha alang sa atong mga kinabuhi. Di ta magkabalaka kay naay motabang sa atoa, naay mulig-on sa atoa. Sama kang Samson, kung makita nimo ang kinabuhi ni Samson, naay Dios nga ni protekta sa iya, naay Dios nga ning gahom sa iya, naay Dios nga ning panalangin sa iya. Sama kang Shadrach, Meshach ug Abednego, ang Dios nagabadbad sa tanang gapos, pinaagi sa mga paglutos, pinaagi sa mga problema nga nahitabo sa ilang kinabuhi, ug sa diha nga ang Dios nagbadbad sa mga gapos, unsay gi-release sa ilaha blessing sa diha nga makalahutay ka, makapadayon ka sa mga pagsulay nga moabot sa kinabuhi. Ang resulta niya na igsoon reward ang giandam sa Ginoo. Muna sa imong kinabuhi karon, unsa may imong giagian, unsa may imong nasinatian karon, expect of blessings gikan sa atong buhi nga Dios. Tungod kay kana nga mga paglutos, kana nga mga pagsulay, mo na ang kalayo nga ning testing sa imuha. Og ang kalayo nga motisting sa tuwa igsoon, mauna ang mugapos, mauna ang musunog, mauna ang mutanggal, mauna ang mulanay sa tanang mga problema nga ning kapos sa imong kinabuhi igsoon. Og sunod ni ana igsoon, panalangin na nga moabot sa imong kinabuhi. Hallelujah. Dalaygon ka Lord. Salamat igsoon. Nasayod ko nga ang balaang espiritu kanunay gid na nga mapahinumdom sa tuwa. Salamat sa inyong pagsubaybay. Salamat, ang Dios magapanalangin kaninyo og igsoon pasalamatan atong buhi nga Dios ni ana mga pulungan nga ipadayag karon. Hallelujah. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan Lord. We believe that we receive Lord kung unsa among ginatun-an karon, unsa among gina-claim sa among kinabuhi karon God. We honor you in Jesus name. Amen. O amen. Magapadayon ta igsoon at sa atong communion. Praise God. Kaya sa atong ready, niligin natin yung dangon igsoon kay niini adunay gahom nga magkahitabo sa atong kinabuhi na i-release igsoon ato ng tuuhan, ato nang ideklara. Hallelujah. Atong ibayaw ang bread sa gabi nga gibulihan si Jesus, mikuha sa pan o nagpasalamat siya sa Dios ug iya kining pikas-pikas ug iyang gihatag sa matinun-an o mingon siya kini nga pan nga nagsimbolo sa akong lawas o hata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord. Salamat Lord sa imong gibuhat dito sa Cross Calvario God. Salamat Lord sa imong pag-antos. Ang imong lawas, nga kining pa nagsimbolo sa imong lawas Lord, mo nag-antos sa tanang sakripisyo God, mga labod, laparo, grabing mga samad, palat ka ng pag-antos nga imong i-antos God. So that Lord, by your stripes we are healed. Salamat Lord sa kaayuhan God, nga magihatag ka naman Lord. We believe
tonight, Lord, as we remember, Lord, kung sa imong gibuhat dito sa cross, there is a release, Lord, din sa among kinasuluran. Lord, ingon kasi mong pulong kung unsa ka karon, mausab kami. Nagpuyo kang wali balatian, mausab kami wali kahatlok sa balatian. Nagpuyo ka diha sa kadagaya, mausab kami nagpuyo kang matarong. Mausab kami pinaagi sa imong tabang, pinaagi sa imong grasya, pinaagi sa imong gahunggan, nga mong gihatag kani kanamo Ginoo. We honor you, Lord, in Jesus' name. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Bayon na to ang kupa. So sa mga gabi nga gibudhian sa Jesus may kuha sa kupa ug nagpasalamat sa Dios ug iya kining gihatag siya matinon ang dugmingon siya kinakupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-o nga kubinanting walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon sa matag inom ninyo ni ini inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo, God. Ang dugo nga imong giula dito sa krus sa Kalbaryo, ang dugo nga nagpasaylo sa among mga salagikan sa among pagkabata karon hangtod sa mabalik ka, ang dugo nga naghimo ka ng mga yan nga makasulod sa hirian sa langit. O diha sa imong dugo Lord Jesus nagadagay ang mga kaayuhan o mga panalangin sa mga katawhan. That's why karong gabi na God, amo ka nang gina-claim sa among kinabuhi nga kana nga makaayuhan kana nga mga panalangin magamanifesto na sa matag-usa namo ka kinabuhi. We honor you, Lord. In Jesus' mighty name we pray. Let us drink the wine. This symbolizes the blood of Christ. Thank you, Jesus. Thank you, Lord God. Salamat, Lord. Karong gabi na, God. Salamat, Lord, sa kalampusan sa mga bulahaton Ginoo. Salamat, Lord, sa mga katawhan, God. Ikaw nakikuban kanila. Salamat, Lord, sa mga katawhan nga nagsubaybay ni inyo online, Lord. Sa ilang panimalay karon. Salamat, Lord, sa mga pagbisita kanila. Salamat, Lord, sa mga paglikon kanila, God. Ang mga kaayuhan, God, yung giandam alang kanila, Lord, ilahang maangkon sa insaktong panahon nga magitagal alang kanila, God. Ang mga panalangin, Lord, ang protection, ang provision, pabor, God, opportunity, God, sa ilang mga kinabuhi, mag-abot, Lord, in your perfect time para sa ilang kinabuhi, Father. Salamat, Lord, sa mga pagkamaayo, God, even Lord, sa pamilya sa New Covenant in Christ, uban sa pagdumala ni Pastor Nerod Getson, Baptist Teriani, salamat Lord sa pagpakikuban kanila, salamat Lord sa pagpanalangin kanila, salamat Lord sa paggamit kanila, Lord, alang sa kalambuan sa pamilya sa New Covenant in Christ, salamat Lord sa kinabuhi ni Pastor ni kamagagiya kanya sa imuhang pamaagi, Ginoo, Lord, salamat, even Lord sa tanang miyembro sa New Covenant in Christ, ikan sa mga hamtong kabatanunan, mga kabataan, sa mga young sa mga kabataan, Ginoo, sa tanang ministry, Lord, sa music team, salamat Father sa pagpakikuban, God, salamat Lord sa kalipay, kalinaw, God, salamat sa imong mga walay paglubad, imong ginabubo sa mga kinabuhi, Lord, salamat Ginoo sa imong pag-provide sa ilang pagkinahanglan, financial, physical, material, and spiritual, Ginoo. Salamat Lord sa kaayuhan, salamat Lord sa mga katawhan na kinahanglan sa imong kaayuhan karon, salamat Lord sa imong pagbisita, God, sa kinahanglan sa imong provision, Lord, financial, physical, material, salamat Lord nga ikaw, good Lord, nagagrant sa ilang mga kinabuhi, God. Lord, we believe, God, nga imong mga plano alang sa kinabuhi sa imong katawhan, God, is to prosper us and not to harm us, to give us hope and future, God. Salamat Lord ni anang tanan, Father. Salamat Lord, even Lord ang naso sa Israel, Lord, we declare blessings, shalom, salvation, Father, sa mga katawhan, Father. Ang naso sa Philippines, Father, our President, Lord, our Vice President, God, Lord, tanang nagdumala sa among nasod, Father, Lord, amo nang isang at yan kanimo, Ginoo, nga imong pagkamatarong, Lord, may magahara sila makasing-kasing ko na huna, Lord, imong pabor, ay imong protection magauban kay lagad, ang imong giya, Lord, magauban kay lagad, ang mayor diri sa Davao, Lord, si Mayor Basti, Lord, salamat sa pagpanalangin kaniya, Lord, kining administrasyon, Lord, salamat ang pagkamatarong yun, Lord, may magahari tanan nagadumala, Ginoo, ang gahong, Lord, may makikuban kay na, Father. Salamat Lord sa pagkamaya amo ginaisang at kana kanimugan, Lord, wala man mi mahimugad nga mutudlo sa ilaha, mutabang sa ilaha, but Lord, ang mo mahima lang, Lord, is ang pag-ampo alang kay lagad nga naa ka magagiya o maga tudlo kanila, Father. Salamat Lord sa tanang butang imong gibubo sa mga kinabuhi, Father. Salamat Lord, even Lord, ang tanang source of income sa mga katawhan, God, negosyo, trabaho, kaumahan, kahiupan, tanang source of income, salamat Lord sa pagpanalangin, God, mga projects, Ginoo, sa mga katawhan, salamat Lord sa imong paggrante, and Lord, we believe, Father, that we will walk, Lord, with your blessings, Lord, with your favor, God, because Lord, we are walking blessings, Lord, ining kalibutan na, Ginoo. Salamat ka ni anang tanan, Father. Salamat Lord sa imong pagkamaayo, salamat sa imong gugmang walay paglubad, ug karon
Ang Dios magapanalangin kaninyo, ang Dios makig-uban kaninyo, ang Dios magagiya kaninyo, magasapon kaninyo gikan sa buhat sa kaaway, ang Dios magaprotekta kaninyo o magalig-on, magalipay sa inyong kinabuhi ug ang ug himaya gikan karon ug hangtod sa walay katapusan, iya lamang sa atong buhi nga Dios hangtod sa kahangturan. Amen o amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay. Ang Dios magapanalangin ka natong tanan og maadlaw sa atong gathering sa church. Mag-start ta alas 9:15 ang ato ang devotional, then 9:30 para sa ato ang start sa ato ang praise and worship o ato ang service na gid na igsoon. Bye bye. God bless. Shalom. Kita-kita ta ugma.